Tabog ko doon. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, Amen. hinautuntan ng kalinaw, maabot nining balaya. Ang tanan nga nga kayo din. Ang Ginoong Kristo, mga kanatong tanan, Amen. magampo kita. Patilingumi kami, Ginoo Santos, o magagagahong nga Amahan, o wala kinutubang Diyos. Kung ipadalangin mong balaan mga ngigikan sa langit aron sa pagbantay, sa pag-igugma, pag-uban o sa pagpanalikod sa tanan nga nagpuyo nining balaya, pinagi ni Kristo na atong Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon din ang dandan sa gihapon ng mga kaibigan ay O Ginoong Kristo, nagbando ikaw sa imong mga apostoli sa pag-ampo nga ang kalinaw mayana sa kang bisan kinsan balay nga ilang pagasudlat. Santusa nangamuyo kami kanimo, kining puloy-anan, inaot ng kaluwasan may ani nining balaya sama sa pag-abot nini sa balay ni Sakeo sa panahon sa imong pagsulod. Inaot nga makapahimot kanimo ang tanang pumupuyo dinhi pinagi sa mga maayong buhat aron usa ka adlaw niya na mo pasulod ikaw kanila nga sa imong wala katapusan puloy-anan sa langit. Ikaw mamuyo gari hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita, O Diyos, among Amahan, pinagi sa pagpagkatao sa imong anak nga si Kristo, biyabihan nimo ang ganghaan sa imong langit ng puloy-anan alang kanamo. Panalangin kining ganghaan sa maong balay aron walay daotan nga mosulod agi nini ug aron nga sa kanunay binuksan kini alang niadtong mani sa pagpakitabang pinagi sa maong Kristo atong Ginoo. Amen. Magampo kita, Ginoong Dios nga makagagahom, nagbuot ikaw nga mga tao nga magkatigom diha sa mga pamilya, panalangin kining lawaka di nagapuyo kining pamilya. Tinaot nga dinhi makakaplag kanunay ug kalinaw ug kahayahay ang mga sakop sa panimalay. Tinaot nga magpuyo sila sa mainitong paghinigugmay ug hinaot usab nga kadtong ilang dawaton sa pagpakigsuot sa pamilya. Mubiya binalon ang iyang nakita, pinagi ni Kristo atong Ginoo. Amen. Ama namo ang kasamanan, pagkain ng mga mabot ka naman matuman magbuta ang kalanangan Slide dia. Dalo ako sa